Punta karon diri sa garden. Si Amerike nang hagbas aron mahawan ang gamay nga area dool sa tangkong. Kay diri nato ibutang ang atong mga gisidling nga talong. Ug ako po diri nagsugod na og bugkal sa yuta gamit ang sundang. Gihimong bangag nga lingin, unya akong gilugit ang talong gikan sa sudlanan o gitanom. Inahinay lang ang pagduot sa yuta sa kilid para motindog og tarong ang tanom. Sa pikas bahin, padayon rapod si Amirig sa iyang paghagbas. Dungog kaayo ang tingog sa mga kanding ug langgam, relaxing kaayo. Kalma kaayo ang palibot, murara og wala sa syudad. Padayon lang gihapon ko diri sa pagtanom. Nahurot na nako ang usa ka sudlanan sa seedlings. Mao nga niadto ko sa payag aron kuhaon ang sunod nga batch para mapadayon ni nato tanan. Nibalik na pud ko sa trabaho. Bugkal, tanom. Makita ninyo sa akong tapad ang mga gagmay pa nga seedling nga talong. Duha pa ka dahon pero kusog na motubo. Anam-anam lang pero sigurado. Padayon gihapon ko sa pagbugkal og tanom. Gitrapuhan na nako akong singot sa pikas ug sa pikas bukton. Init na og gamay pero okay ra kay magmalipayon ra gyud ta kung mamungan buhon. Si Amerikay nahuman na og hagbas sa area sa tanuman. Mao nga niadto na pud siya sa gawas nga bahin sa garden para manghipos og mahawan pud ang palibot. Ako trabaho lang gihapon diri sa tanuman. Ako gihapon diri bugkal og tanom, walay hunong. Gihawanan ni Amireg ang kilid sa among uma. Gi-estimate niya ang kalapdon nga iyang gihawanan. Siguro mga isa ka pa ang gilapdon para limpyo og presentable gyud ang tanuman. Makita ninyo karon ang bahin nga naabtan ni Amireg. Dito siya nagsugod sa unahan. Subayo nato gamay ang agianan nga gihagbasan ni Amirig.
Hinahinay lang ta kay basig ma-slide. Makita nato nga limpyo na ang kilid. Dito sa unahan, makita ang among gamay nga payag, trapara ang atok ug bungbong. Busy kayo ni Amerik sa among buluhaton, pero nalingaw pud ang itoy sa among silingan. Nagsuroy-suroy siya sa among tangkong, nangita siguro nagmakaon-kaon. Gipasagdan ra namo, kay lingaw ra man pud tan-awon. Makita pud karon ang among balanghoy, himsog og naglinya sa kilid sa garden. Ako pud naana pud dapit sa tumoy. Pila lang yun katanuman ba, mahuman na jud ko. Naapay laing kulba ni sod ang manok sa garden. Nakakita og wati. Mao nga ni duol. Giingnan gyud nako, ayaw diri nok. Basin ang talong maoy kauno nimo. Pero gihatag ra nako ang wati gamit ang akong palad. Pagtusik bitaw sa manok, naapil og kitkit akong kamot. Nalingaw ra pud noon ko. Sunod, kuha dayon ko glass nga sidling o gitanom. Salamat mga kajamrik. Kita-kita na puta sa sunod nga garden vlog. Kay naapatay tiwasunod nga mga sidling. Amping mo tanan. Ug ayaw di ay kalimot sa pag-like, share, ug subscribe. Bye! Patay ginakauno ginatalungan na ron. Huwag kang kaong-kaong dyan. Ang aura. Up. Ang musik nito. Murag ka ng patirananan sa sleeper game. Bukan nyo, balay eh. Grabe, puno ko ng bangay.